Yeah, first time mo kaog balot oh. Walay tubig. Walay tubig, walay. Huy, paduol, huy, Ate Jam Jam. Ay, sorry. Ayaw lang si Abi lang kay. Ha? Butang suka be, din soyo pa. Teng suka. Alami ng suka. Suka. Lahira gini. First time. First timer. Ha? Per, mo pa na yung pagkuan mo be kaon? Karon ba Ako magasad kasi sila bahagad kag bulok Di ba na parang manok ba nga malapot ang kuan. Dili ko. Kuan man interesado kay ako kutulay gud. Oh, yes, sulay. Matuga. Tawag sa MG. Pag ako mga ang balot. Tawag sa MJ. Ina na ibalot kay. Nas ilang sulod banay, nas sulod. Kuha di ka ganahan sa piso be kuha ah. Buka basa. Dili. Mukha ko ba? Abi, besok ba? Lami dai. Kaon man ay makaon Lami. man na oh. Wala ako cellphone. Nagtatakan. Lami basa. Dili butang ng cellphone. Depende sa imo ha. Per first timer pa man ka. Di ka na basa. Yeah. Wala naman, ma-melt ka siya sa imong mouth. Gamay ra piso. Gamay ra kayo. Lami. Dako kamat. Ha? Dako ya. Di mo na ka. Kaano yun? Ditso. Nagoy balibo. Karay mo mata. Karay mo mata. Ayaw kana ng piso wa. Kana na yun. Ditso ba tulon? Ay Ati hapon ni Moy. Kaya ka. Iba kang kaon bisag. Buka ka balat. Kay Kaon biya ko ha. Hindi ko ni mo. Itlog malap lang ang kaon ka. Ay, di ko ganahan kay perting asgara, may ganahan mo balot. Ay, na na na. Ha? Kuan hiwa ka. Ah. Aditso na. Mukha na nimo. Ano? Ay, ug sa tanan. Ayag sa gulang. Tay. Oh, anak, ay gahukas mas iting. Ah. Mahuwal ka man na kaya di ba parang manok. Tay. Mabug na wala ay. Kaon ka ge? Abrihan di ka? Ay, gay kog usa. Dili ko. Be be be. So. Sige, sige, dali ah. Gaya ning first timer oy. Baka tilaw ka na be, Sa maingat. sabaw oy. Ay sayang ang sabaw, please. Tamis man na ba igo pa ba. Di pisi to mo kaya. Gay, gay. Ganun. Ah! Last last. Sige, sige, sige. Lami te. Nana na malap. Hamas, MJ. Suka na lang tanan nimo. Wala na sa pulo. Ulas borok? Kisa ingang ulas porok. So tasty do. Da. So tasty. Kisa ingang ulas porok. As may kapari ah. So tasty. Kaya. Be, unsa be? Makaon ka. Ah, Nami oy. Di madutlan. Tutlaray. Nagahi kay tanan. Jam jam. Kuya lagi kadulot lagi. Migio ka? Sige, bye.